Ano na pati. Sampai ito dyan. Takupsan sa nato mga badi para lamit ba crispy. Para pili nila siya sa panako. Sa panakot mga badi. Sibuyas. Naman ba din ang kamatis? Ano ba natin ang iyak na din? Lapit mo maluto nga bali. Ano nga bali? Yap. Dalam. Ulam apa deh? Uyap. Kain. Kain na kain.